Hello, welcome back. This is Watadasig no. Karon nga adlaw bag-o nga grasya og bag-o na pud usab nga paglaom so igala igsuon. So karon nga panahon ni igala igsuon no, dili na jud maayo ang kahimtang niining kalibutan. Di na jud maayo no. Makaingon ta nga di na jud siya ingon nga natural no. Karon nga adlaw igala igsuon, do na lang jud gusto nga ipabot ang atong buhi ka Dios sa matag usa nganha kaninyo kung asa man kutob maabot niini nga video no. Ang Ginoo nagapahinumdum nganha ka kanatong tanan sa Jeremiah 10:10 nagaingon siya dire. Ingon ba niya, apan ikaw og Ginoo mao ang matuod nga Dios, buhi ka og hari hangtod sa kahangturan mo, purog ang kalibutan kun masuko ka ug walay nasud nga dili mahadlok sa imong kasuko. So dako nga pagpahinumdum, dako nga warning sa Ginoo no, sa matag usa nga ni kanato kaning paghitabo karon nga linog no, bag-o lang jud ang linog nga gira. Kini mga butangay galay suod no, kini is mga pagpahimangno ug warning sa Ginoo tungod kay nganuman di pahinumduman ta sa Ginoo tungod kay daghan na kaayo karon mga katawhan nga wala nanumbaling diha sa pulong sa Ginoo. Daghang mga tawo karon nga gibaliwala ang gahom sa Ginoo. Daghan ang tao karon nga nakalimot sa Ginoo. Motong ingon niya, pakurugon sa Dios no ang tibuok kalibutan ug wala gay nasod nga dili mahadlok no. Kini mga pagtayog karon, kini mga linog nato na sinati tungod ni sa kasuko sa Ginoo sa iyahang katawhan, tungod kay iyang katawan nakalimot na nganha kaniya. So igala igsuon, unsa pa man ang imong gihulat no, unsa pa man imong gihulat, kanus pa man ka mobalik sa Ginoo, diha na ba ka mobalik sa Ginoo nga moabot na ang panahon sa mga kasuyaw. So kining linog karon no, sinugdanan pa lang ni dili pa lang ni maugdo na pwede maabot nga dako kaayo o kusog kaayo nga mga linog no. Kuna karon higala igsuon, kung asa man ni maabot nga video, magpili na ka kung asa ka, diri ba ka sa kalibutan o diha ba ka mubalik sa tuwa nga buhi nga Dios. So God bless sa inyong tanan. This is your Watadasig no, ang inyong higala diri sa kahaginan dira sa social media. Ako magaingon nga naha kaninyo balik na igsuon samtang doon na pa'y ihatag nga panahon ang Diyos sa buong sinabuhi.